Higop tag sayo init na sa bawang away. Kay naot lang tag kape. Sa naot lang tag kape. Init dun sa bawang atong tirahon. Ini kay nag-aspag yun. Ini kita kayo eh. Sakto sa mabugnaw nga kamuntagon ba. Di ba? Diskarte lang pag wala gyud kape ini. Subaru juga init. Letak pun kayak ini. Kakak nak udah ya. Tapos para sa natong unod bitaw para kunting tupod ang init sa sabaw. Tara. Sige. Bagus ya. Bagus ya. Deal. Deal siya. Sa boray ako tuyo dre. Pati lamang siya mo. Labaw pa niya kape. Grabing init agad.